So atong hisgutan karon ang kalabot sa basic nga demonology. Ang topic nato karon, ang uluhan naguluhan kinig ang kawasan gikan sa gahom sa daotan, kon liberation from the power of evil. Kung magisgot ta sa atong pagtuo, naman tayo duha ka matang sa credo, ang credo bitaw nga ampuon nato panahon sa misa na inomdom mo. Doon ay gitawag tog credo sa mga apostoles kanang minugbo. Usually ato nang ampuon panahon sa kanang bitaw yung mga misa sa mga bata, mo ni gi-suggest. Pero doon ay gitawag na tog Nicene Creed. Sa atong pag-ampo sa Nicene Creed, giklaro ginadiha, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og sa tanang mga makita og dili makita. Kung magisgot tag bayhon sa kalibutan, ang kalibutan dunay duruha ka mga bayhon. Ang bayhon nga physical, sa ato pa ang tanan nga ato makita, kahoy, mga tanom, dagat. So muna sa physical, kita mismo physical. Pero doon ay gitawag tog dili makita. Kini sila man gitawag na tog mga kamatuorang espiritual. So apil na niini, lakip na niini ang mga anghel, nga gihimo sa Dios. Kung magisgot tag anghel, gikan kini sa Greek word angelos, nga nagpasabot kon mensahero. Unya kung magisgot tag mga anghel mao ni. Ang anghel, usa ka anghel na sabot dili sumala sa iyang kinaiya, kundili sa iyang lihok. Tumistik ni siya nga kanang bitawng pag-differentiate, Ang angel can only be defined according sa iyang function, not according sa iyang nature. It's because the nature of angel is pure spirit. Kung magisgot tag function, ana na musod ang atong pagsabot nga dunay kerubin, dunay anghel o guardian angel, dunay gitawag na tog archangels. Sa usbon ko, angels can only be understood not according to their nature, but according to their function. Ang anghel, sama na itong mga tao. Kung sa may nakaparihas na to nila, although pure spirit sila, mauni. Ang anghel, doon ay kagawasan, kabubuton, ug kahibalo. Bisan pa man kung sila pure spirit. Kagawasan, sa paghimo kung unsay ilang gusto. Kahibalo, kung knowledge, kabubuton. Kung magisgot ta sa mga anghel, doon na sa sila'y hierarchy of angels, maingon nga dunay hierarchy of demons. Sunod, ang anghel, sanglit pure spirit man siya, wala siya'y gender. Walay anghel nga babae, walay anghel nga lalaki. So the same is true with demons. Kining demons, ako nakitaan, nakitaan nga lalaki. Kining mga demonyo, mo-assume lang ni sila sa forma o gender. But in reality, wa sila'y gender. Wa sila'y gender. Tungod kay pure spirit. Matod pa ni San Benito o Saint Benedict of Nursia, ang mga anghel suod sila sa Dios, ug matud pa ni San Benito sa Nursia, sila katong mutaho sa Dios sa mga butang nga atong gipanghimo.
Mao na nga bisag dako na ta, wa na siya magpasabot nga dako na ta, wa na siya magpasabot nga dili na ta magkinahanglan sa tong guardian angels. Mingon mangutang kining guardian angels para lang ni sa mga bata, no? Kundili apil na ta mga dagko. Pero doon na lagi panahon, labi na gyud kung magisgod ka sa solemne nga exorcism, di na gyud na kinahanglan pag guardian angel. Ang gikinahanglan nimo labi na kun ang imong na giatubang katunag yung mga high ranking pod nga mga demonyo. So nagkinahanglan gyud ka sa tabang pod sa high ranking pod nga anghel or arkanghel, apil na nini si Saint Michael the Archangel. Ang yawa mao katong nisupak sa Dios gumikan sa iyang dakong garbo nga tungod niini buot siyang may sama sa Dios. Gipapahawa siya gikan sa langit ug siya kuyog sa iyang mga anghel ang nahimong mga demonyo. No? Nya mo to silang gipanglabay dinhi sa yuta, no? Mao na nakatuna nato sa basic nato nga katekism. Mangutana, padre, kanang mga demonyo ba mudaghan ba gyud na sila, madugangan ba na ang ilang gidaghanon? Tungod kay pure spirit sila, dili sila mudaghan, dili man sila mo procreate. Kung mapa-expel nimo ang daotang espiritu, muhawa na siya sa iyang sa lawas, pero sa may tabo mubalhin sa na siya glaing kasudlan, no? Labi na dunay mga openings. So ato na sing hisgutan unya. Unsa man ning mga kalihukan sa yawa? So gitawag og demonic activity. Kining demonic activity can be categorized into two: ordinary o extraordinary diabolical activity. Ang ordinary diabolical activity, mo zero in na siya sa temptation, tintal. Sa bagod ang tentasyon, ang tubag, dili, kahigayunan lamang sa pagpakasala. O gani, bisan gani ang atong Ginoo, wa man ma-exempted niini, na hinumdumon itong first Sunday of Advent, first Sunday of Lent, sorry. Unsa may gisgutan dito, ang atong Ginoo after 40 days and 40 nights gigutom. By the way, kung magisgutag number 40, ang number 40 is very symbolic diha sa biblical nga kalibutan. Ang number 40 is a symbol of purification. Ang atong Ginoo, He purified Himself for 40 days and 40 nights prior sa iyang pagsugod sa iyang ministerial activity. So mao na siya. Nya karon ang atong Ginoo gitintal sa tanang paagi. Kaya main purpose sa mong temptation ingon sa nga himuang pan kining bato. Sa may tubag sa Ginoo, ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong nga nagagikan sa baba sa Dios. Ingon na sa nangyawa, gidasa dito sa temple parapet, pinakataas nga bahin sa templo. Ambak to sa ubos. Kaya ang kasulatan nagingon, ang Dios, by the way, kining demonyo, payo sa Biblia. Ingon siya nga, ambak dito sa ubos, kaya ang kasulatan nagingon, ang Dios mo padala sa iyang mga anghel, aron dili maunsa bisan gani ang imong mga tiil. Nya ingon siya dito nga luhod ka nako, nya ihatag nako nimo ang tanang bahandi ning kalibutan. Tanang gingharian, pakita niya sa tanang kanindot, ako ning ihatag nimo kun muluhod ka kanako. Pero sa magingon ni Jesus, pahawa Satanas, ayo tintala ang Ginoo nga imong Dios. By the way, kung magisgot kag ngalan nga Satanas, gikan na sa pulong ha Satana nga nagpasabot og adversary, the one who scattered.
Ang main purpose ni Satanas mao gyud ang pagtibulaag sa katawhan sa Dios. Kung managingon pa ni Kristo Jesus, si bisan kinsa nga dili mo pundok, no, magpatibulaag. So mao na siya ang ordinary activity. Ang purpose niya na mao nga kita malayo ta sa atong goal nga mao ang gingharian sa langit. Mabitaw nagtintalon ka para ma-divert ang imong attention, ang imong focus nga may walain kundili ang atong Ginoo. Pero aside sa gitawag nitong ordinary diabolical activity, dunay gitawag nitong extraordinary diabolical activities. Unsa man ni? Una, kining oppression kon panlupig. Subot pasabot nini, dunay mga tao nga whether you are being oppressed, no, nga nabitang masakit ka nga dili ma-explain. Ikaduha, dunay gitawag na to mga apparitions, kanabitang makahahadlok nga apparitions. Doon sa gitawag na to auditory haunting. O gani katong na-oppress labi na mga babae, doon na sa gitawag na to sexual abuse, no? To the point nga na maapil pa ng gitawag tog penetration. Kanang kabantay ka na may daotang espiritu nga ginganlag incubus ato ning isgutan sa incubus unya, no? So mahitabo mao nga binuangan ka, pasipad-an ka, but not necessarily na possess ka. That is oppression. Sama sa nitabo ni Job, ni Job sa Old Testament times. It was a form of oppression. Gisakit siya sa yawa, gikuha ang tanan nga iyaha, iyang bahandi, unya unsa man nitabo niya, namatay pa iyang mga anak, no, gibalikas pa sa siyang asawa, gitagaan pa gyud siyang sakit sa panit, naputos sa nuka si Job. So mo say example sa oppression. Obsession nga nahimong usa ni sa ka addictive pattern kung habit or balansayon sa hingtungdan. Nga bisag unsaon pa nimo og kumpisal sa maong sala, balik-balik lang gihapon nimong himuon. Mabitaw nga diya sa sakramento sa pagkumpisal, ma-discern man na sa confessor ba nga kini, this is an example of diabolic obsession. So kinahanglan nga gawa sa absolution, ampuon ang deliverance prayer. Sunod, infestation. Kung infested, ang infestation nakasentro ang iyang atake, actually gitawag nilang demonic influence, no? Nakasentro ang iyang atake sa butang, dapit o palibot. Kung mag-iskot kag mga butang, lipay kay ka kay daghang kag antik, na inihatag nimo og antik nga samin. Ang pangutana, kinsa may unang tag-iya ni ng antik nga samin? No? So mo na nga nya ikaduha, kining balay. Example nini, haunted house. O kining mga kahayupan. Mabitaw nga naana sa balansayon kaniya to nga doon na say blessing sa mga irrational animals. So anhita sa mga butang. Pwede ba na nga kung dunay naglagot nimo, pwede ka tunglohon, unyang tunglo, pwede nang ipaagi sa butang nga iyang ihatag nganha nimo. Muna nga before ka mo dawat, pamalandungi ka ng ayaw sa kuan ba, discern sa dili kay dawat kay dawat. Kay basi ka nang imong gidawat, mo ni nagdaog tigaw unya puhon sa imong kinabuhi. No? Haunted house. Ano ito sa haunted house? Nakasoy na ba mong haunted house? Yang musabot, musanto pa ba din sa tungunahon na ano, kung dunay haunted house? Kana bitang karaan na nga balay,
it doesn't follow. Kay bisan gini kini mga condominiums, mga bag-o nga balay, pwede nga mahimong haunted. So sa may mga hinungdan kaha, before na infestation to siya, ato nang balikan niya, no? Kining possession, ang pasabot ng possession, dunay total takeover sa lawas sa tao, nga gihimo sa usa ka demonyo. Apan ang pagdetermine ini moagi una sa hataas nga proseso. Kay ngano man, pwede man ang usa ka tawo nag-auto-suggest nga siya na possess. But in reality, dili di ay. Man ako sa mismo dili sa kaday ko moderitso pangutan aka na bitang tuo. No? Gahi kay ko patuhuon kalabot ana. Kay ngano man, naman tay mga battery of test pod pag-determine whether this person is possessed. Una, tanaw nimo ang iyang sugar. Kay kung taas imong sugar, pwede ba ka mag-hallucinate? Ang potassium, di ba? Tanaw na nimo. Wa matagad. Culturally, matud pa ang ninangutana. Padre, nganong kasagaran sa maposes, babae. Pero, komedya ba nga, kaya itong panahon god sa, kung mag-isip ka cultural background sa possession, doon ay mga babae nga labi na dili na matagad sa bana, mo na mga magpakirig-kirig para tagdoon sa bana. Magpakirig-kirig din. Wala bana, maluoy sad. Labi tayo kausa dito sa Carmen, aligre kayo. Ang bata wala na pakirig-kirig na. Iabot bitang amahan. Saman di kang bangon nun, kisumbagon ti ka. Di bangon man sab. So mo na nga daghan kayo na siya ang i-consider na to. Psychologically, nabi gitawag na tog DID, kanang gitawag tog dissociative identity disorder. So ato nang hisgutan niya. So ang oppression dili to sa possession, pero kung dili matabang, it will lead to possession. So anhita karon sa kining gitawag na to mga relevant issues. Una nini kining haunted houses. Pero kasagaran no sa akong mga nasulayan, so far ang pinaka-worst na kong experience before katong kanabitang bata nga nipilit na sa bongbong. No nya na ni kamang na sa salog nga mura nagbitin. Unya mo tay possession no. Kanabitang certified case sa possession. Nya ato nang hisgutan no nya. Ani sa ta sa haunted house. Dunay tutulo ka mga hinungdan ngano ang usa ka balay o dapit establishmento mahimong haunted. Una, kining gitawag na to human parapsychological cause. Kasagaran doon ni sa agent nga ginganlan gitawag pa na nilag poltergeist. Matungod sa gitawag tog hormonal changes, emotional outburst, pwede siya makahatag og telekinetic effect sa surroundings. Kung mag-isip kag telekinesis, pwede mapalihok ang mga butang bisag wala nimo guniti ba? So ang buhaton dahil nimo, kung doon na kay gidudahan, imo siyang i-separate, i-isolate. Sa to pa kon ang paranormal occurrence or occurrences, dili na mo padayon upon isolating the kanang gitawag nitong poltergeist, kasagaran teenager. So maka-conclude ta nga ang kaso sa maong haunting is human parapsychological. No? Human parapsychological. Ikaduha, spiritual cause. When you speak of spiritual cause, kasagaran ang atong hisgutan nini kining kalag.
Pero manitimanin ninyo nga ang kalag igo ra gyud ang mopakita. Never sad ang kalag nga mo communicate. Kay by the time nga ang kalag mopakita, ang gipangayo ra gyud na nila pagampo. No? Pagampo. Sa ato pa, kung imo sang gipamisahan, mawa na ang iyang appearance, ang iyang apparition, pasabot na nga ang cause of haunting is spiritual. Pero kung ang kalaga ni, maingon nimo, pwede ba musuod ko sa imong lawas? Kay doon na ko unfinished business sa akong pamilya. One thing is for sure, kanang nisulti nimo, dili na nakalag. Unsa man na siya, demonyo. Once tugutan nimo siya nga makasuod sa imong lawas, awa na, maposes na ka. Muna ayaw mong tuo. Bisan pagmingo nga, ako ang Birhen Maria, musuod sa imong lawas. Ako ang Divine Mercy, musuod sa imong lawas. That is mediumship. Because ang Ginoo, mga santos, dili sila mo manifest by locutions. Ang Ginoo mo inspired na to, ang inner movement, but not necessarily locution. Kani locution ba na murag dunay gihunghong nato nya mo resulta na sa gitawag nato automatic writing. And for sure dili nagikan sa Ginoo. Although ato ning isgutan niya. Ang pinakakuyaw kining preternatural demonic cause. Nya ato sa ning gi-identify kinsa may naghound dinhi. Elemental spirits or katog yung high-ranking demonic spirits. Kung mag-isip tag elementals, mo na silang mga nature spirits. Labi na kung ang imong lugar kaniadto kakahuyan, giputol nimo, no? Punan pa, nagdiwata-diwata ka, no? Punan pa, naghalad-halad ka, nag-ihaw kag manok, no? Nagpadugo ka. So you are inviting these spirits. Nya malipay ba sila ana? Tingano man imong i-acknowledge ang ilang presence. Unya gihalaran nimo sila, may kalipay sa demonyo nga i-treat nimo sila nga mura og Dios. So preternatural demonic cause. Labi na ko ng balay gigamit no sa mga sciences, no kanang mga occult activities, crime, or doon na gitawag tog habitual sinfulness sa mga occupants nga mo ni serve as kining opening aron ang demonyo maka-influence sa atong kinabuhi. Sa ino ato ra nang gikuan, ato ra na siyang gi-take for granted. Nya kinirabang mga idaran moingon ay lang mo supak kay mo ni nakatunan sa tong katigwangan. Ay mong supak. No? Pero dunay di gitawag tog disastrous kaayo nga epekto. Karon mangutana mo, Padre, unsa may mga signs and symptoms nga ang balay haunted? So tagaan ta mo sa mga symptoms, no? Una, kining gitawag na to og Doppler effect, appearing and disappearing phenomena or phenomenon. Unsay but pasabot niini? Ikaw rang usa at sa inyong balay dunay mga butang nga mokalit lag kawa. Nangawa ba? Pero kabaw ka ngawa gito kawata. Lambog yung mga mangawat sa tasa nimo nga lumping na. Sunod, teleporting. Sa mga teleporting, panalitan, naka sa imong kwarto, nagkuha ka sa imong cellphone, gibili nimo dito, pag-adto nimo sa komedor o sa kananan, ang imong cellphone tuwa na dito.
teleporting. As sporting, dunay usa ka butang nimo nga nawa di na gyud ma-recover. Pero kabaw ka nga wa to kawata. Dunay sa gitawag na tog as sports. Dunay butang nga mukalit lag tungha pero wa ka masayod kun diin gikan. Mao na siya. Ang sunod, dunay gitawag na to og mga shadows. Ano bitang makabantay ka ba nga? Dunay shadows. Mulabay. Sunod, makafeel ka nga labi nag ikaw rang usa, nakafeel ka nga dunay nagtan-aw nimo. Ikaw sa imong kwarto, naara ka dito, sige nagtan-aw nimo, makafeel ka nga dunay ginagtan-aw nimo. Sunod, dunay gitawag na to og mga tinibitang mga kabinet, pultahan, maabli lang o musira sa ilang kaugalingon. No? Maabli musira sa ilang kaugalingon. Sunod, kining gitawag og olfactory nga mga symptoms o signs. Makapanimaho ka kasagaran rotten flesh, murag unod nga nalata, o dili ba kaha sulfur, asupre. Kapanimahon mo na, manimaho ra mo niya. Oh. Sunod, kining ang suga musiga o mupaong rag iya. No? Musiga o mupaong rag iya. Pero kabaw ka nga wagi problema ang suga. Mo ni nitabo nako dito sa Dumanhog, no? Namon toy masisterya dito giblisingan nako ang usa ka kwarto, gipagnan kog suga. Nagkabadong kakuan ba, nag-intern sa ko Cebu Doctors kaniadto sa mga SPFY. Ka-feel jud ko ba nga kanabitong nihagtik ang switch ba. Gipawong yun, gipagnan ko dito sa pastoral room, pastoral area ba to. Ikato mga chaplain intern sa mga CPE at to mami magpundo dito. Yang timingan nga ako rang usa. No? So wala na ko kuana tagda. Sunod, dunay gitawag tog sudden temperature drop. Mano gitawag tog cold spot. Nga tinga ka nga init king palibot, nya wa ko kay aircon inigsuon nimo sa imong kwarto o asa ng kwarto sa balay, mo feel nimo bugnaw. Bugnaw kaayo. Sunod, inig alas 3 sa kadlawon, dunay manuktok sa imong pultahan katulo. Kanang naon na ba? That is the mockery of the Blessed Trinity. Sultihan ta mo kanang alas 3 sa kadlawon, that is witching demonic hour. Diya kusog kayo ang mga paranormal phenomena. Nya kung doon na gini exorcism man ng mga panahona, kusog sa kaayo ang gahom sa yawa, no? Dito sugod nakasuway ko na nga naka-feel di ko kana bitong sira bitaw sa nisud man ko sa kwarto, no? Nato yang lolo ginikanan ana. Kana bitong pultahan sa imulikod ba nga murag ana sa hangin. Ang hangin gyud murag mukuan sa imong tangkugo. Unya, doon na mo'y mga hayop sa inyo. Kisa may diri doon ay iring, mataas kamot. Nang mahiligon kayo sa iring. Ayaw ng iring-iring. Iro, kasi mahiligon sa iro. Kung ang iring gani, mututok ganin mo pag-ayo, nyaway pagpamilok, nagpasabot na nga doon na kay kuyog. Tinood na.
Labi ng tanawon ka sa iring, tutukan ka pag-ayo. Unyang iring, wa gipagpamilok. Nagpasabot na nga duna kay kuyog. So, mao na siya. Mao to'y kalabot sa haunted houses. Unya usa ra ba sa mga epekto ni naka sa usa ka sa haunted house, mura gyud wagi ayo imong kinabuhi. Ay imong pamilya kanunay masakit, magsunod ang kamatay, wagi kalinaw. No? Doon na gito'y usa ka room, no, sa usa ka hotel nga ang masakpan kanunay dito, matag karon niya doon nagi masakpan nga kabit-kabit katol sa yung ruma, no, masakit, unexplained nga sakit. So mo na siyang haunted houses. So kinahanglan kung ma-determine na kung say problema niini, the house has to be exorcised. Kinahanglan ang house exorcism. Niguman sa house exorcism, isunod din ang blessing. Mabitaw nga usa sa mga SOP, kung mag-deal tag haunted house, kinahanglan magmisa daan for protection o alang sa kalinaw sa mga nangamatay. So mao to siya. Anhita sa kaso sa possession. Sa akong gingong ganiha, ang possession dunay total takeover sa lawas sa tao, pero wa mahilabti ang kalag. Ang lawas sa tao maoy gi-take over sa alien entity, or so to speak, sa daotang espiritu. So unsa may mga timailhan sa kanang mga timailhan nga na-possess ang tao? Anita sa timailhang psychological. Una, knowledge of the unknown. Ang buhaton nako, labi na mingon pader na na-possess dito. Magda kog duha ka bayal sa holy water. Bayal sa holy water. So ang expectation ninyo sa namong mga pare, basta magdami og bindita, mamindita gyud mi. Ang usa na tinuod nga exorcise water, pero the same bayal ba, ang dagway bayal ba? Ang container maurang dagwaya na cross sa panaliha. Ang usa piki. Nakasuway ko na nga akong giblisingan o kanang di-sprinkle na kong piki ko nga holy water. Gingnan ko sa karaho. No babae hangin sa kabaw ka padre, ang yawa di na mo pahawa sa dili tinuod nga holy water. Imura nang gikuha dito sa gripo. Knowledge of the unknown. So mao na siya ang number 1 ni mga battery of test, no? Ikaduha, kining nasa gitawag na to retrocognition. Nahibaw siya sa imong past. Nahibaw siya sa imong binuhatan. Mabitaw nga kinahanglan yung required yung nga before ka mo perform, kinahanglan ka mo kumpisal kay ang yawa dili na makabasa sa imong past kung imo na kumpisal diya sa sakramento sa pakighiuli. Nasa sa gitawag na to precognition, meaning matagna niya kung unsay mahitabo nimo in the near future. Ingon sa mamatay ka, kung di ka magmatngon, mao gini imong dangatan. Unya, psychological na siya, no? Ikaduha, sa mga timailhang physical, yan sa psychological po, bright kayo siya. Kay bawo siya sa gitawag na to mga ancient languages. Doon na ito gida sa Kokausa, dito pa kusugod. Ang initial finding was psychogenic seizure. Gitirahan din sa doktor o diazepam. Bubuwa mong baba. Kung natinga ang iyang papa, kay kontak-kontak ko, kay ni-text siya na ko ba, kay pahilugan niyang anak.
naman sila sa ubos ilang balay kining simbahan sugod ibabaw man, no? Matinga siya kay nipindot niyang cellphone ang mogawas ra gyud sa iyang kuan sa screen X ra gyud og Y. Wa gila yung letter nga mogawas X og Y. Say mokalit lang og ka low bat. Sa kabago siya nga fully charged. Mo to gida dito sa may prayer room dito sugod. Akong gi butangan og kanang exercise oil ang iyang agtang. Nya kabantay bitaw ka kana bitang babae ba nga batanon nga babae taas buhok. Kana bitaw ni kalit lag duko. Nya pag ana na niya na iyang buhok dito ang nakita nato o nakita nako sigan niya nga mata nga puros puti na lang gyud tanan. Yan ingon na ana na ba? Nya ako sang gipangutana in Latin. In nomine Jesu Christi, quid nomen mihi est. Pasabutan na sa ngalan ni Jesu Kristo, isulti ang imong ngalan. Yan itubag man siya, igusum Judas. Pasabot na ako si Judas. So lakto nga pagkasulti, akong giingnan na yung papa, kini mong anak, wala ni masakit o psychological, spiritual ang sakit nini na possess ang imong anak. Mao to nagsugod ang gigamit pa nako tong panahon na kay dili pa man ta delegated jud, no? Gigamit ato kanang prayer ni Pope Leo XIII. Pero mao to nga time nga grabe jud kay nagsugod og alas 7 o alas 8 ba to sa gabi nahuman mig alas 4 sa kadlawon. Sultihan ta mo kining bitawng kuan, kining bitawng exorcism actually sacramental man ni. Pero sacramental tuod nga mas labaw pa sa gidugayon sa misa. Kaya misa, makamisa ka 1 hour. Pwede gini weekdays 30 minutes. Pero kini usahay maabot og 5 hours. Usahay dili pa gani makabot ang full liberation. So mao na siya, no? Sa timailang pisikal, ang biktima, ang afflicted, gawas nga kusgan siya, ang iyang tingog mahimong glutural. No? Mabitaw nga di mahimo siyang glutural, base kaayo ba? Although ang explanation ba nga tungod sa stress diri sa vocal cords, napita, no? Mo nang murag mahars ang tingog, no, maglutural. Pero ang tao gani nga na-possess, pwede daghang tingog magawas simultaneously gikan sa iyong baba. No? Unya pagkahuman, ang mahitabo niya na mao nga ang na-possess makatatunik, gawas nga katatunik, kini yang lawas bitaw mura bitaw sa maarko, maana ba? To the point ang ubanan na mulibitate na. So far sa akong experience before, kaning ang bata kita jud ka nga nipilit sa bungbong. Pilit sa bungbong magiduol nimo. Nya nay manggawas diri sa mga lawas sa bata o sa biktima ng mga welts, no? Pero kasagaran sa manggawas didto, kasagaran mga satanic o occultic symbols. No? So mao na siya ingunana ka kun dili ka huyang-huyang sa kanang ginhawa, murag kapoy jud kaayo, no? Unya mga hitabo sa palibot. Timailhan nimo ang tao gani nga na-possess kanang mga iro, mga iring ug bisang unsa mga hayop mahadlok na manglagsik nagdagan kung maduol siya, no? Unya say mga sira, mga heavy furnitures pwede niya palihokon bisag dili niya hikapon. So mo ni ang mga kuano mahitabo. Pero mo ni timanay ninyo kung ang yawa gani mopakita na gani sa tanan niyang ngilad, that's the time nga nagka-weekend ang iyang hold. Pero kaning yawa gani nga hilom kaayo, gitawag na sa demoni acudi. Nasa gitawag tog demoni aperti, kanang open demon. Weak demon na siya, pero kining
demon ni Akyudi, kanang silent demon, closed demons, mo ni mga demonyo nga powerful. Pwede guna nila sunugon ang imong krusipiho. No? Sunod, anhita sa isyu kalabot sa tunglo. Curse. Actually, kung mag-iskot ang blessing, ang blessing is derived from the word benedicere. Ang root word beni plus dicere sa ito pa good word or blessing. Ang tunglo, gitawag na siya og blessing in reverse, maledicere, malediction. Ang malus, dili itong ginamos, no? Malus, nagpasabot na siya og dautan, bad word or curse, tunglo. Yung pangutana, Padre, mo ipikto bago ng tunglo? Mo ipikto. Labi na kung ang tunglo ninyo, doon na spiritual authority nga ninyo. O na kamo mga ginikanan, no? Kamo mga ginikanan, im nakalikayan nga inyong mga anak magpabuyag, sa tanang test nga giapilan, pregnancy rin na pasaran, suko jud ka, tungluhon nimo. O nang imong anak, wa sa kahimtang sa grasya, pwede siya madutlan, kay nga naman, tungod kay isip inahan, isip amahan, doon na kay spiritual authority ngadto sa imong mga anak. So, bisag kung saan mo kasuko, tahia, keep your mouth shut. Kay di lang kita mo inaas kalibutan. Kay kada imong tunglo, nga bunga ra sa imong kasuko, pwede na dakpon sa lain. Abitan na initabo dito, maintag mga matay mo, kaya wa man sa kauyon sa bana siyang anak. Maintag mga matay mo, madisgrasya mo, paggawa sa iyang umagad, kuyog yung anak, napayang apo, ligsan sa bas, patay. So kamo mga ginikanan niya, unsa may pagtambalan na Padre? You have to lift up the curse. Nya kung ikaw pa nga gitunglo, side ka nga gitunglo ka, you have to forgive the person who curse you. Kay the more guni mo siya imo bitaw siyang kuanon, kay nabitaw the more nimo siya halingan sa imong kaligutgot, the more ang tunglo dunay hold nimo. Because negative emotions, negative attitude can attract or will attract demons. So unsa may mga nagkadaiyang matang sa tunglo? Una, usik. Unsa maning usik? Ang gigamit sa usik o usikan, gamito nila mga insekto. Luoy kini mabiktima in taon sa usik kay manggawas na diri ang kanang kuan, mga ulhipan, ok-ok. No? Ikaduha, barang. Di barang na ba mo? Ang barang, kasagaran mo gamit na sila o kanang pasakitan ka ba, ginamit ang usa ka object nga ni-represent nimo. Muna, nga kasagaran nilang gamiton, munyika, no? Pananglitan. Mahal na biyang barang ron. 5,000. Gamiton nila kay Barbie. Tinood bitaw, doon na may online. Naman sa gitaw to black, no? Black web. Online. Ipadala nimo ang picture dito sa imong ipabarang. Barango na dito. Mubayad ka, pinaagi sa GCash. Tinuod na. No? Samar ko na sa hilo, kanang hilo, anang hilo ni mo, doon na sila antidote. Panalitan ako, gihiluan ako siya. Ni talab ng hilo, mingong muduolin ko niya. Doon ako'y kailang nga mutambal ni mo. So sa nitabo, amo to. No?
Abot ito gibarang lalaki mo, kitang mga lalaki, di kita magpasipa og mga babae. Nato usa ka kuan lalaki nga bilyako kay nako minyo na nagpahimos mo magdalaga dito, no? Ang babae puyo sa isla, wa lang yun siya mo kuan ba? Wa lang yun siya magsapayan, no? Pero tinga siya, every time musaka siya sa barko kay pauli na siya sa Cebu, mudako maging itlog. Inignaog po nito sa pantalan, muhiyos po yung itlog. Inigsaka na po niya dito, dako na sa niya yung itlog. So ingon ana, ngano nadutlan man ka, tungod kay wa ka sa kahimtang sa grasya. Lumay. Kining lumay, kung magunisya ka ng usan ni sa kamatang sa tunglo, aron ng tao, mahigugman nimo bisan supak sa iyang kabubuton. No? Supak sa iyang kabubuton. Nya kasagaran daghang mga tao desperado kayo muhimo po nini. Basta mo involve nga ning witchcraft og magic nga kana MAGICK. So iya gina sa kangit-ngit. Malifis, unsabot pasabot ning malifis. Ang tirahan ini ang kuan ba? Part sa atong lawas. Labi nang moingon kabal, apuhan baro nimo moingon. Kanang bataa o panitan iyang anak na buntis. Ingon dayon nga mentang mo gawas nimong anak nga way lubot. Meaning si close ba? Naiuban nga naingon ana sam. Natural maldition ang tanang bati, no? Imong giampo ang misfortune sa mga tao nga imong gikalagutan. Gikaligut-gutan. So anhita karon sa isyu kalabot sa puhon, no? Pangutana, nganong makasulod man ang yawa sa atong kinabuhi? Actually, kining yawa mura rin sa iro nga gihigtan. Igo ra gid sa mupaghot, di na siya kasud kung wa lang gyoy opening. Ang nakadaot lang nato na may uban ato magong gituyuan, no? Labi na kaniadto kisa sa inyo deribe nga nakasuway ng spirit of the glass kaniadto, pataas kamot. Bloody Mary. Ang Bloody Mary mo ni duwa sa mga batanong babae, magdana sila og kandila atubang sa samin alas 12 sa gabi. Kaya ang ilang understanding mo reflect sa samin ang imong future nga husband. Kabaw mo ang atong katigulangan ningon, labi na maglain gining panahon, gawas kilat-kilat. Tabuni ginang samin. Ngano man, ang rason gawas nga dili sa maigo makuan sa maka-attract sa kilat. Nabasahan ko ni di palang dugay. Ingon anang mga panahon na, no? Labi nag ulan-ulan, unya bitaw ngit-ngit hayag. That's the time that the spirits will manifest themselves diha sa samin. Mabitaw nga dili maayo nga matulog ka magatubang sa samin. No? Sunod. Nganong nakasulod man ang yawa? Una, wala sa kahimtang sa grasya. Labi na paturakas lang ta sa itong binuhatan. Ikaduha, occult involvement with their games o ancestral spirits consecrations. Labi na niya itong unang panahon nga nasakit ta, muduol itag albularyo, tambalan, i-consecrate ta. O di ba ka inyong pamilya sakop og kulto, i-consecrate ka bitaw? So by the time nga i-consecrate ka sa gahom sa kangit-ngit, ang mahitabo nimo mao nga do na gyoy hold ang kangit-ngit, gahom sa kangit-ngit nga na nimo. So you have to be liberated from that seal of consecration. Nasa proseso ana.
Nga, padre, yung sa may angay na tumbuhaton, labi na kung maghiskutan ining mga pagkuan ba, kanang bitang pag-determine kung doon na bagi possession nga nitabo o wala. Una, atong i-exhaust ang tanang scientific o psychiatric explanations. Although isgutan sa nagtuon niya ang kining mass hysteria, no? I-exhaust na to ang tanang scientific, psychiatric o medical explanations. Kaya doon naman yung mga tao nga nag-auto-suggest, mag-isgot nag-auto-suggest, nagtuo sila nga nasudlan sila daotang espiritu. Nya kung mo take recourse din ka sa exorcism, doon ay possibility nga ma-aggravate ang situation. So ang tao, ma-worsen hinon ang iyong situation. Kaya nga naman, imo mang gi-supplement o gi-reinforce negatively ang iyang auto-suggestion pagtuo nga nasaudlan gid siya daotang espiritu. Mabitang yung nga nagi ng may gitawag ito chemical imbalance, no, sa lawas sa tao. Duol sa kag doktor. Una ka mo duol og iso sa nato tanang scientific explanations ba. Kay basin di ay low ang iyang taas ang iyang sugar, ang iyang potassium, no? Or basing na depressed na siya. Tan-awon gina nimo. Before ka mo wara-wara sim kamot may ito, in the name of Jesus. Doon nabita ti pare dito ngina nga, pader mo nagyawaan ning among makinada kay di magin mo andar. Ani ato sad to. In the name of Jesus, Satanas, pahawa. Binitahan niya. Manhiman wa di masaksak sa outlet. Tanawa daan para dili ta mahimong katawanan. Kay otherwise mahimo tang kingkoy ana. No? Sunod, proper survey and investigation is a must. Panalitan kini mga mass hysteria. Nganong ingon ani mga estudyante, feeling sa estudyante, sakit yan, huot ang dughan, no? Mind nyo, basta less gining supply sa oxygen sa tao, pwede ba siya mag-hallucinate? Mabitaw na gitawag na to OB, outside of the body experience. Kana bitaw nakita ni mong kagalingon ba nga naghigda na ikaw magnigawas imong lawas. Ang explanation na medical nga explanation, less ang supply sa imong oxygen. Ngano man tungod kay ang classrooms, no, for example init. Nabita tayo sa eskwelahan sa Alcantara, ako sang gingnan nga, ma'am, kining inyong nga CRs dere, kinalan ang hangin makasud. At the same time, gamiti og glass blocks. Kanang nay part nga ikon mo glass blocks bag para ang natural nga hayag sa adlaw makasud sa CR. Nabita yung hallucination by perception. Labi na kun doon labi mga tao nga dili ganahan og gamay kay nga space. No? Nasa mga tao nga dili ganahan dako kay nga space. So isos ang tanang scientific explanation, isurvey daan ang mga possible causes nga nung ingon ini ni. Base baya kung doon na sila gipangbuhat pod. Hinira ba mga bata noon ron? Ang mama at papa nagtuo nga natulog na. Pero tuwa day dito sa kwarto, nagduwa og cellphone hangtod sa alas 3 kadlawon. Nagsigi og duwa og ML. ML is a demonic game. No? ML. Daghan ba nga matay sa ML? Kaya di na makakatarong og tuog. Di ba? Oh. Nya, kini mga horror movies po, tanaw-tanaw nimo. Nabi ni sa subliminal effect. So sa ato pag i-feed in nimo ang imong consciousness sa bisan unsa nga negative. Mga batanon o dili hinon tanan, suguon sumama sa ngit-ngit kay pagpalit dito ko andong kining asin. Tubag sang anak nga di ko moy na palay ungo. Pero makauyab na magpangit-ngit kay magungo-ungo. Mao na.
Kataonan pero dati nood. Sunod interview. Interviewon ginato. Ngano ningon anak ka, kano sa nagsugod, unsay mong gipang buhat, no? Mao nay kasagaran buhaton nako. Pero doon na mga panahon nga tungod sa emergency ba, ito nitabo panalitan nyo, sa itas patupat. That was an emergency. No? Caught off guard kita. Counseling. Importante nga na, mabitang nga nindot kini sa eskwelahan nga doon naging-guardian counselor niya, nasa gitaw to peer counselors. Kaniadto niyatong elementary pa ko, bisag high school, namang itong magpanguma man kaniadto, di ba? Manguma ba na tay garden. Pero nindot to sa experience, kung ano man panington ka, the same time atong panahon na nga magmuramig indirectly mag-sharing sa among mga experiences, kahiubos, kalagot, damgo, kung ano man. Nindot maguna nga ma-express nimo kung unsay naa sa imong sud sa imong kasing-kasing. Nya karon mga di naman sila patrabaho, di na palampasohon. Palabon lagi sa mama, pahaba din sa uyab, mingon din nga, babe, tanaw kong hand, babe, oh, nasamad lagi ni kay gipalaba ko ni mama. Sakit kay babe. Unya mingon ning uyab, ulo-ulo pod. Kinigil si tita, abusar man ang iyaha, kay duklon. Mo na nga, taas kay mga batanon ron, taas king level of awareness, less ka intolerance of pain. Gamay lang ganing problema, mo breakdown dayon. No? Mo breakdown dayon. Lang ito sa naghiko kay wa man ang yang uyab, wa man mingon og happy man sari. Nagpakamatay oy. No? Bintato yung gipakamatyan mura og si kuan. Ibana Alawi. Ang naong mura sa taong iring gilaygit. Hindi masing manaway tanong pero usahay asang hustisya ini. Una dili gimayo mo ta di sa taghukom, no? Una katikisim importante kinang pagtudlo, mabitaw kining balay unta. Mao gyud sa unang seminaryo, unang eskwelahan. Diin ang pagtulunan Kristohanon o Katoliko itudlo. Then legal o medical procedures in certified cases of possession. Mabitaw nga sa Office of Exorcism, doon nagi abogado. Manitimanin ninyo nga dili ta makahimo sa solemn exorcism sa afflicted kung wala gyutong written permission, labi na kung legal ka lang kuan ba, certified case gyud. Di sa kakapugos o sa katao nga pa-pre-over dito. Kinahanglan nga although sa mga kaso nga kalabitang emergency, wa tay mahimo no kay usahay kining demonyo, gusto ra ba gini siya nga musyo. Unya natural solemn exorcism nya follow up no labi na sa mga assignments nga ihatag sa afflicted. Pasabuting assignment kumpisal no. Mabitaw ka kamo sa inyong balay anaran na ninyo nga mag ampo gyud mo sa santos nga rosaryo kada gabi. Mao man gininawa na to ron. Kaniadto sakristan pa ko dito sa Amuas, Katmon. Alas 6 inigbagting gani sa kampana. Kuan jud ka. Kinibitang hunong jud ka. Bisag kinsa nga naglakaw kaniadto hunong jud ka. Magampo sa Angelos. Kun doon na kay kasugat nga mas maguwang pa nimong edad, tiguwang, idaran, kinahanglan nga mo amin jud ka. Pero karon sigaan pa si mata, yung tubag sigaan kag gyapon silang mata. So importante kina no ang panimalay magampo gyud dito. So unsa man how to fight the evil one? Doon ay gitawag na tog bad spiritual habits, doon na sa gitawag to good spiritual habits. Anita sa bad spiritual habits. Kining gitawag na tog emotionalism. Na yun ang utana ko, Pader, nganong kasagaran sa paghahimuon nga mga Life in the Spirit seminar na may mapossess gyud? Napasabot ba niyo nga dautan tong mga espiritu? Gihasol to babag gito siya?
ako sang gingnan atong tanawong sitwasyon. Una, sa Life in the Spirit seminar usahay, pero man baguhon gyud unta, no? Ang schedule, daily schedule sikit. Sugod kag sayo, usahay mauman ka alas 10 na sa gabi. Way klarong pahuway. Nya yung facilitator pakonsensyahon ka pag-ayo, natural doon na may uban nga gitipigan sa tong subconscious. So mulugwa gina siya. Mo nay gitawag tong semi possession o pseudo possession cases. But it doesn't mean nga kato possession. Natandog man, natukbil man ang iyang inner, na may mga tago na kinalag inner healing. So doon ay physical healing, inner healing, o kining spiritual healing. Sunod, mabitaw na kung mag-ampo ka, ang simbahan, doon na gini siya'y standard. Mabitaw nga kami mga pari, mag-ampo, kita basahon na mo ang naasa sakramentaryo. Bisa pag nakamemorize ka, mutanaw dyan ka sakramentaryo. Kaya nga naman, kanang pag-ampo dili na nimo pag-ampo. Pag-ampo na sa simbahan. Kaya kung mag-agad na ta sa itong emotion, ang tendency niya na usahay magrabihan ba? Nabita ito, nag-appeal ko ng prayer meeting kaniya ito. Ningon itong kuhan nga, brothers and sisters, atong piyungon ng atong mga mata, ug atong awiton ang open our eyes, Lord. Buko ng mata kay imong gi-open. Siradaan man, emotionalism. Mabita nga, do not decide when you're angry, when you're confused, or when you're in love. Kinahanglan nga at some point we have to detach sa atong emotion. Kay kung mag-agad lang ka sa decision according sa imong emotion, wa ginay ayong desisyon na. It should be based on logic. Sunod kining spiritual pride. Manitimaning nganong ang mga anghel na himong demonyo tungod sa ilang spiritual pride. Say doon na rin ba yung mga communities nga grabe king garbo, taas king garbo, to the point nga pwede nila i-read ang imong tanlag, basahon ang imong kaugmaon, basahon ang imong kuan mo mag sani di na musunod sa kuan simbahan ba kay lagi sila magikunsaran mo na ba mag Bible cutting na may gihatag ang simbahan nga standard yung nga readings, no? Ngana lang di atong tumanon, no? Mabitaw nga gidiscern lagi, taka na lang sulti, maingon day nga akong nakita nga nakapaabot ka kaniadto nya isulti atubangan sa daghang mga tao kay ila mo tong prayer meeting ba nya ikaw nga gisultihan nya nakibaw ka nga wa ka magbuhat ana unsa may bation kay kato ba mga tao po nga nagtan-aw nagtuo to nga tinuod yung gisulti napagitin hitabo nga unsa pa suko kay siya kay ging naman sa diya gyud nga sultihan ti ka ang imong timbangan tikasan nanikas. Nya mo ni mga tao nga nagtuo na spiritual pride ba nga nagtuo nga sila rin gikunsaran nga dili na gani maminaw sa pagtulunan o sa sanction sa simbahan. Maniti mani. Sunod, spiritual sloth, pagkatapulan bisan gani sa pag-ampo. Dili na ta makadumdum og simba kay kapoy na kaayo. O din usa sa mga negatibong epekto atong COVID. Daghan na to ron ang di naganahan mo simba sa misa kay gusto na lang mag-online. So manibati niya bisag naa nang konta pero mag-online gihapon. Na casual o regular occult practices mana Ouija board, Charlie,
diwata, padugo, habak. Mahal ra ba ning baligya sa habak? Nya kabalo mo, dunay attached spirit ang matag habak. Pwede ka maayo. Aning mananambalag, ayo ka. Sooner or later, mabalikan ka. Nya, naatas naman to nimo, mangita ka og laing mananambal nga mas taas pa og gahom sa pirmirong mananambal. So nahitabo, nagpundok ganha nimo ang mga attached spirits. Sunod, kining necromancy, natural, pagtawag sa mga nangamatay, di malipay ang Ginoo ana. Mediumship, kanabit ang mga trans ba? Nikirig lagkalit, niya maingon, ako si Santo Niño. Ako ang mahal nga Birhen Maria. Ako ang Diyos Amahan. Pero manitimanin ninyo, nga ang Ginoo, di siya mo reveal siyang kaugalingon pinaagi ana. Kay way Ginoo, way anghel, way Mama Mary nga musud sa lawas sa tao. Kinsa na magimusud sa lawas sa tao? Demonyo. Muna ayaw mo og pailad. Hinaut na sabta na to na. Tendency ra ba nato ron? Magdugok ra ba gid ta? Ala, ni sayaw ang Santo Niño. Inigsayaw sa Santo Niño dito, maluya ka, mura kang mabuang, adili na Santo Niño. Yawa na. Kabalo mo kining mga estatwa, pwede ba na sila magyapon ma-possess? Labi nagawa na matarong og blessing. Inapara ba yung mga Santo Niño nga wala kanabitang dili approve ang mga estatwa ba? For example, Santo Niño di Palaboy, Santo Niño di La Suerte, kaya lagi sa negosyo. Pero ang Ginoo lagi, di siya mo manifest yung kagalingon, pinaagi ni mga pamagiha. Unfortunately, ang uban naman nato, katekista, minister, ni kuan gyapon ana, kanabitang ni adhira na ba? Subo palandungon. Ghost hunting. Kusugan ni sa mga batanon kining labi nagtangkuan na kining usitawag ani panahon na sa kalag-kalag, mga tugminteryo, uhag tuay-tuay, mingitag kalag, no? Popular entertainment, no? Labi na gyud sa mga salida, horror movies, nga usahay, grabe ka exaggerated, yan ano si subliminal effect sa consciousness sa matag tumatanaw. Muna ka mo maginikanan, paano ginayon yung anak? Tanawa kung nun sa ilang gitanaw. Ako mutanaw kining mga horror movies pero for academic purpose man ako naging bago ron kining The Pope's Exorcist ang nagda si Russell Crowe pero grabe kayo ka distorted, no? Kaya dili man gusto yung natong kinabuhi ni Gabriel Amorth. So anita sa good spiritual habits? Una, from time to time, importante kay nga i-renew natong atong baptismal promises. Mabito nga Sabado Santo sa gabi, kabalo mo kining Sabado Santo sa gabi, Easter Vigil, samtang nag-vigil ta, morning time mapod nga ang mga satanista sa tibuok kalibutan nihimo sa ilang Grand Black Sabbath. Mabito nga nindot yun sa pagpakalawat, di lang bitaw sa kamot, no? Katong sa dila gyud, gawas pag-acknowledge sa real presence sa Ginoo, paglikay po sa possible nga pagpasipala sa hostiyas, konsagradong hostiyas. Dito sa Talibon, buhi pa to si Hinoon, pamatay COVID, buhi pa to si Bishop Christian Vicente Noel. Dito sa Talibon, gidili ng pakalawat ginamit ng kamot. Kaya nga naman, nakuha mo to, nadakpan man to, nga doon ay mga lawat, kuha ng hostiyas, ipakaon silang manok, itatari. Kung sa ilang manok, Katoliko, mo na yung mga abuso. Ato mo gi-take for granted ang misa. Kanya to nagi ng Eucharistic fast, pero karon wala na.
Eucharist, simba ta, mag-ampo ta sa misa, kumpisal. Unya paghuman sa kumpisal, importante gyud regular basis at pag gitulo simbahan at least once a year, ganahan ka magkumpisal para naka sa state of grace. Sacramentals, labi na yung paggamit sa exorcise water, ang asin, ang lana, kanabitang olive oil, unya kining medals, labi na gyud ako mag-iskuta sa medal of Saint Benedict. So kining unsa man ni paggamit ning bendita, kamo mang ginikanan tungod kay doon na mo spiritual authority sa inyong mga anak, pwede na sila nga before sila mato sa eskwelahan imong benditahan, no? Imo mas lang anak. Ang kwarto ninyo before mo matug benditahan. Kang Saint Teresa of Avila ni nga practice to sanctify your sleep, kay usahay kining mga yawa moapi na sila sa atong mga damgo, no? Mga nocturnal nga kuan ba. Ang asin is a symbol of purification. Mao bitaw kini magbansay diwata, kini maingkantuhanon, di ni ganhag asin. Exorcise salt, no? Ibutang na ninyo sa gagmay na god four corners sa inyong kwarto to sanctify your room at least once a week. Ang oil, pwede na siya i-anoint, no? Labi na gyud sa inyong mga anak. Pwede wala siyang pasabot for family use ra na. Wala siyang pasabot nga muadto ka sa gawas kay mag-anoint na bisag kinsa dito, di sa na pwede. No? Sa pangutana, Padre, makadeliverance ko sa kung kaugalingong balay? Oo, tungod kay ikay tagiya. Pero nung ka, nga maadto kag laing balay, kay magdeliverance ka dito, wala mo kay katungod. No? Gawas kung kura paroko ka. Ang kura paroko, makahimo siya ni ana, tungod kay doon na si spiritual authority, siya ang inyo o sila, ang team of pastors na to dari, mao ang atong spiritual fathers. Kita ang ilang mga anak. Mga pari, doon na siya spiritual authority ninyo. Sunod kining daily prayer. Make it a habit, buntag sayo, pag-ampo mo. Kung namoy pag-research sa gumanang St. Patrick's breastplate, ampuan na yung mata niya sa buntag ng I arise today. Pag-rosaryo. Importante na mag-rosaryo. Kuyo sa pamilya. Kay kining rosaryuhan, gamhanan kay ni. Fasting. No? Fasting. Pasabot na ni magpuasa ta. Kay dili sa tanang panahon, puno ang atong tiyan aron ta makaampo. In cases nga na, di na yung takatog, di ta kaampo kay makatug naman ta. So na yung mga pangutana diri, unsay kalainan sa exorcist ug deliverance minister? Ang exorcist as per Canon 1172, ang gitahasan sa obispo mohimo sa ritual sa eksorsismo ginamit ang Roman ritual. Pari ra pod ang himuong exorcist, walay lay exorcist. Ang deliverance minister kaabag sa eksorsista apan kang kansang concern ang mga kaso nga dili possession. Para sa ni Brad City, si Brad City is deliverance minister sa archdiocese. So makadeliverance ka sa imong balay, ang tubag oo, tungod kay duna kay spiritual right o authority sa imong kaptangan o sa imong kaugalingong sakop sa pamilya. Ingon nga ginikanan, apan dili ka makahimo nini ngadto sa uban, din wala kay katungod. Kinarabay uban nga doon na kay balo, o volunteer po dayon nga mag-deliverance ministry kanang mag-deliverance session sa dili nila, wa kay spiritual authority. No? Nya beware of syncretism. Sa to pa kung mag-isip tag syncretism, mixture of our Catholic practices with paganism and animism. Kana bisag gani pagsabot nato sa
paggamit sa mga sakramental, usahay distorted na kaayo. Kaya nga naman, gisagol man nato ang animistic, pagano nga balansayon. Dili tanang ana sa internet o social media, dunay mga imahin sa mahal nga birhen, kanang tinuod ba, no? Dunay bang mga imahin sa mga birhen, mga santos, nga AI generated. Tanaw nimo birhen gyud, Birhen Maria. Pero kung you look closely sa ilang mga symbolism, no, sa ilang vestments, nakita nimo dito ang mga satanic occultic symbols. Kita na mo sa satanic rosary. Ang satanic rosary, kasagaran na niya plastic, no? Ang timailan mo sa satanic rosary mao ni nga plastic na siya, nga dunay bitin nga nibaligtos niya ang ulo sa bitin mutuklaw di sa liog sa atong Ginoo nga nagdupa sa cross. Ang kilid ana naato dito ang mga pentagram. Kanang pentagram symbol na ni Satanas sa Baphomet. Ang star na siya nga nagtakilid, mao dito pentagram kay five-sided. Nya mao natural na atong pagtuo. Suluban nato ang tao sa mga rosaryon tuta nga ma-liberate siya. Pero the more siya nga ma-possess tungod kay ang rosaryo nga atong gigamit, satanic rosary. Kung naamo na sa inyo ha, i-surrender na. Okay, sa anita sa Masisteria, ang mga causes nini una kahadlok, no? Labi na kung dunay mga apparition o nya gawa sa kahadlok, ang problema po nini ang lugar sa mismo. Labi na kung stress kayo. Yung sa may possible na itong buhaton, atong i-isolate ang naguna, no, ang source. Kinsa may mo isolate dayon, mga lalaki, dili mga babae. Dili tungod kay weak ang mga babae, kundili ang mga babae mas open mo sa mas psychic, so therefore dali ra matakdan. Ang lalaki dili tungod kay strong ang lalaki, ijasapin ng lalaki dili kayo psychic compared sa babae. So anhita karon sa motoy solution, no? Kinahanglan komportable ang mga bata. Kay kabaw mo dito sa Lawag, doon ay 28 ka estudyante, nagdungan niyo sila glaslas. Nakamo mga magtutudlo nga niya karon dinhi, paghimo mo profiling sa inyo mga estudyante, kay doon ay mga estudyante nga high risk. Ongoing counseling, importante sa na siya. Sunod, gisgutan to ganiya, no? Katapusan na ni kining incubus o succubus. Previously akong gingon ninyo, kining mga demonyo wa na sila'y gender, pure spirit god. Pero ni-assume ni sila, kung gisgot ang incubus, mo ni demonyo nga mo assume, mo feed in sa imong salamat. Asa man ako ni butang dong, dre? Properly. Dool dire. Di ko kadungog. Good evening everyone. Good evening Dre. Pangutana lang Dre kung kana bitawng manabi ta kanang sala na Dre. Thank you. At some point, yes, tungod kay imong gi-acknowledge ang ilang presence. May gitawag nilang tabi-tabi po. Kabalo mo, kining demonyo, kanang may engkanto, they are considered to be demons Japon, but of the lowest degree. Pero bisan pa man of the lowest degree na sila, doon naghapon na sila gahom. Ang demonyo, di na sila makasimba sa tong gihunahuna.
pero ma-discern nila ang atong action. Sa ato pa kung nakakita ka na apparition, nipakita kog kahadlok, makaingon na sila, kinikita ni nako, so ako ning balik-balikan. No? So the more ka nga alo Tapi pangutana, mayong gabi, Father. Ang akong pangutalang, Father, ba sa kuan katong case gali, Father, sa supposedly civil marriage. Unya, doon na sila intention to get into sa wedding, sa simbahan, pero nawala ang usaba. So, usalay nabilin. Yan na sila yung mga bata. So, wagid sila makasal. So, namugot tayo gitawag na ako na kanang padaba nga intergenerational sin. Nya, of course, na unsaon na siya pag-break, Father. kuan, importante kinang gitawag tog healing of family tree. Actually kanang healing family tree, that is generational exorcism, no, sa family tree. Na importante na siya. Ang timaylan nimo nga inyong pamilya gi-curse mao nga una, ginibitawng gikan kaniadto hangtod karon, murag wa gitawag na tog dilanto ba. Murag ang imo bitawng paningkamot, ang result dili mo compensate sa imong paningkamot. And ako'y nakita na kaniadto nga kasagaran gyud managsuon sila, pero matinga ka nganong kasagaran gyud sa nangamatay puros kamagulangan nilang mga anak. Nahurot ang ilang mga anak nga kamagwangan, pulo sila, 5 ka managsuon ba to? Kasagaran sa nangamatay, kamagwangan nilang mga anak. So these are the signs na pwede ang imong pamilya na hiagom sa gitawag na to curse, no? Tunglo. Na kamo ay yung patakag bukas inyong baba. Anya mo na pag-ampog yung kanunay aron malayo sa dautan. Deliverance prayer sa inyong pamilya nya, the same time prayer of healing. Kung pisal sila, nya i-process to ang ilang kahimtang. So mao na siya. May pangutana. Ang demonyo nga si Asmodeus, ang iyang gubon mao gyud ang pamilya. Kaya ang pamilya mao biya ang building block, no, sa atong katilingban. Way ayo ang atong katilingban kung wa say ayo ang matag pamilya. So mo na nga balik ta sa tradisyon, nindot nga tradisyon, kabintong pag-ampo, no, matagabi family prayers ug uban pa. Napay laing pangutana? Ako ning ibilin, actually limited ng kopya, ako ni sang ibilin nila ni Padre Romrom, Padre RR, nila ni Monsignor Dani. Pag in charge na sila kinsa ilang pwede ni i-retype nila ng instruction din So kuhaan ninyo siya nya, gamitan ninyo nga prayer, no, labi na gyud before mo matug, ginamit ang mga sacramentals, bendita o exorcise salt. Mangutana lang ko, Father Kui, with regards sa mga tambalan na magyudaghang mga tao nga muduol sa tambalan. No, kay na magina-practice man siguro gina dinhi sa probinsya nga naay daghang tambalan, nga daghan pod kaayo nga muduol nila. Unsa may imo ikasulti ani sa kuan? Ang akong ikasulti mao nga mas may pagmuduol ka og pari. Kay ang sakramento sa kumpisal o sakramento sa hilog sa masakiton, gamhanan kay na. Ang may tabo lang kung kumuduol ka sa mga faith healer, bisan kung tuod doon na sila'y mga imahin diha, kasagaran ko nila doon na magigitaw to mga attached spirit, mga spirit guides. Nya nakadaot pag yun ini, kay doon ay
ubang tambalan nga mapahimuslanon. Vulnerable biya ka, labi na kay sakit. Nagutoy sa ka bana, Padre, yung sa'yo may katambag na ko. Sa nga naman, ang tambalan pa din, nga maayo ko na akong asawa, maayo ko na akong asawa, kaya naamo ko na to'y, unsa ni, kanibitang, kuha makatos kahoy, unsa ba, kung ipasod ang lawas, ipasod ning tambala, pinaagi sa kinatao sa mananamal ko, binuang na. No? Binuang na. Timanin ninyo kung masakiton mo, masakiton ta, vulnerable ta. Duula ang tao nga tinudanay nga mutabang ninyo. Dili itong mga tao nga mupahimos. Mahal biyang habakron. Sultihan ta mo. Wairas kining hilog masakiton, libre. Kami bitaw dito sa Sangi, I make sure nga hinon karon na undang-undang po, no? Kay ang ubang mga seniors nga mong giadto, nga matay naman. Pero kaniya to every Monday, musuroy jud ko sa kuan mga seniors ba, labi nagdi na jud kalakaw, hilugan, pakumpisalon. Pero doon naman ti mga misa dito sa senior citizens, so that's the time nga ako silang hilugan. Kaya nga naman, para maato na to ba, ang presensya simbahan naa. Kaya kada gabi dito, musuroy ko, kana bitang barangay sa Birhen ba, no? Magrosaryo ko yung sa pamilya, taorag eskapularyo, kung doon na sila gyandang panihapon, mukaon ka dito, mag-istorya ka sa pamilya, unya, mahibawaan mo silang need, kisay na puyo-puyo, kinsay, way bunyak. So mo na nga, dool ta sa sakramento, no? Kay, mo man ni, gisugo ni Kristo, nasa sulat, no, nga kung doon ay masakit ninyo, duula, no, ang mga pari pandong sa kamot. So importante kining hilog sa masakiton. Ang hilog sa masakiton dili na pangtiwas, pagtambal na sa imong lawas nun, espirituhanon nga balatian. Although doon ay mga matay, kaya di matakapugong sa kamatayon. Pero at least na-prepare na to sila spiritually. Dunay pangutana. Oh, kamo dia wala. Oh, ikaw ma'am. Sige. Kaya marag 9 na kapin. Good evening, Father. Akong pangutana, Father, is unsa ang mga butangan sa atong panimalay nga ngay natong i-remove as called nga hexes. Hexes ba, Father, kanang mga butangan na sa atong panimalay nga angay natong i-remove? Kanang mga butang nga i-remove ninyo. Kanang mga butang, artifacts nga unawa ka mabaw din gikan. Mabita kung doon ay blessing, panitang gitagaan ti kag Santo Niño, naghatan ni mo Santo Niño, akong original nga tagiya, no, for example. Katong Santo Niño, ang blessing ato na-attach sa original nga tagiya. That's why, kung tagaan kag laing Santo Niño, nagikan ako, nga ako'y original nga tagiya, ang Santo Niño has to be blessed again. Nga ikaw sa mismo, i-blessed. Yung sa may mga butang nga inyong i-remove, for example, kaya ng mga pangpaswerte, di ba? Pangpaswerte, kining mga artifacts nga dunay mga klaro kayo nga mga demonic kayo nga mga symbols o kining mga ipangbutang kaniya to tingay sa tambalan, no? Mga lana nga diin gikan sa panadiha pangpaswerte, they have to be removed. Nya unsa may puli nimo ibutang sa imong balay, mga kwarto, katong mga crucifixes, medals of Saint Benedict, unya mga images sa saints. Pagpadayag nga kining balaya gipanagiyan sa Ginoo. Mabitang nga butangan na to mga crucifixes ang mga kwarto. Natubag ba yung pangutana?
Ang kuya lang ani kung sa inyong haligi gipangtamna na dito mga bukog sa tao kanang tuway-tuway ba. Ya dito gibutang sa tambalan kay ang rason lagi para nimo bantay. Ya asam gikuha dito gikuha sa sementeryo. Ya malipay kang tagiya na. So the house has to be exorcised. Mao na. Napay pangutana, mag 9:20 naman. Layo-layo pa ba ito nga mo ada? Sige ma'am. Kamu diha, wala mo pangutana? Ako ipangutana, Padre. Niingon mong ka, Padre, nga, ang kanang alas 3 kadlawon, mangguwa ng nga panuway. Niya, maura ba imong iguwa paingon sa Don Rosare? O ako magingon nga wako magingon nga panuway ka ha. Bitaw ay nagunaw na mao bitaw nga gi-counteract na nato no nga alas 3 kadlawon mao na panahon na nga magampo sa yuta. Ako bitaw alas 3 mas kadlawon ako ting mata. Napasabot ng panuway ko. Mao na siya magampo ta. No kay importante na siya. Napailain diri nga side. May pa sige. Kamu diha ma'am, wala mo pangutana. Ikaw sige. Mayang gabi kay Padre. Mangutana ko Padre ba? Kanay magtukod og balay ba niya lubngag kwarta ang haligi. Unsa man na Padre? Kanang magtukod og balay ba? Nya ang haligi lubngag kwarta gani kay mo na pasaka. Pero mo lagi na bisag usapan mo butang og kwarta tapulan ka. Wa gyapon mahimo. Usa may maayong butang nato. Sa akong nahibawan sa Catholic nga balansayon, ang atong ilubong dito mas may paning Medal of Saint Benedict. Manibutang sa 4 corners. Dili tong kwarta unsa pa tong ibutang sama gunagon mga anak mo ang inunlan ilubong butang ag lapis butang ag papel nya kung bata nimo di mo tarong og pakaon di pa eskwelahon iwa lang gihapon so patuto na dati syncretism no ikaw ma'am. Good evening po, Father. Good evening, everyone. Actually, Father, sa among grupo nga question. So, you mentioned manggod earlier nga katong sa mangihi manabi niya na nga dili pwede kay mura kag nagkuan sa mga elementals. How about po kana ganing magputol og kahoy, Father, kay usually manggod mo na ilang iingon nga wa daw na nanghid mong nasudlan kay namutol og kahoy wala na nanghid. So, unsa gid ang kuan na, Father? Nainomdom ko nining mangihi na to'y kausa nga ningon ang mga nagamigo ba ningon buang nga bay akong gisumbag ng kahoy sa akong kasuko nidako mo akong kamot iyang gisikaran nidako po yan tiil aningon tong usa mangihi ko dito ay lang ko makasabot so mao na nga bitaw no kung tabi-tabi po ka imong gi-recognize ang presensya. Tinuod na, kung dunay maputol nga kahoy, kasagaran dunay maputol nga kahoy, mao gini ako naobserbahan pod no, nga dunay mahitabo nga mass hysteria. Di na nahitabo lang diri. Dito gani sa Alegria, doon natin eskwelahan sa Bito, maay gani nadali, kaya kung wa pa lisod. Dito sa Mandawi kanang bitaw may hagubyaw mao to nga kanang ginhitabo man gitawag to retaliation. And the best na tong buhaton nga before ka mo buhat na contractor ka before ka mo buhat na dili kay mahimo kag padugo but you have to pray the prayer of protection. Mao man hitabo gud nga magpadugo ka mananghid ka man gitaw peace offering.
Dito mo kuan siya, di bitaw to siya mo react diha. Pero later on, sa may mahitabo, ang retaliation, labi na di nakakahatag pag additional nga peace offering, mo grabe. Mabita kung sa gidiman aning mga tawanan, labi na siya sa transpossessed state, kung sa ilang i-demand, di gini mo tumanan. Dali man ka nga doon na ito ng eskulahan, giging na ng mga maestra. Kinahanglan nga maglapa mong baboy, ibutang diri sa classroom. Maglapa sila baboy Wednesday, kinahanglan ang baboy kwaon nyo sunod simana pa. Puting bahoa kung mao ng istorya ha. Kung imo nang tumanan, damor sila nga mudiman o mas dagko pa. So nga ito'y tulog kay estudyante gidasa ko isog kayo ningon din. Pagpili, pare, pagpili. Kinsa man sa tulo ang imong ihatag sa amo Ya kung gingnan, wa ko ihatag. Wa mo lubati anak nas Ginoo kung ihatag sa inyo ha. Mao to perting lang sa kuha. Giludan pa ko sa usa. So mo na nahitabo nga dili maayo nga i-acknowledge nato ang ilang presence. Nya pagkahuman, di gyud mahitabo ang binunyagan o way bunyag mag-uban og puyo. No? Mag-uban og puyo. Nagtuo mo nga kini maing kanto na puti, na itom. Tuo mo kani maing kanto mahigugman nato dili Tao ra guta. Pero nganong gipasakitan ta ni mga elementals, mga demonyo tungod sa ilang kaligot-got sa Dios. Di man sila katandog sa Dios, ang sayod man sila nga ang Dios nagpangga gyud nato. So mo nun hitabo mao nga kita maoy sakit nila. Hindi na tutugutan ng sakiton man nabuhaton nato managang lang gyud ta. Naansiran ba to day? Ha? Ana kamo pagampo mo kanunay, ha? Oh. Una sa tanan, mangutana ko nimo kung naghisgot man ka mahitungod og mga habak, no? Ibutang nato nga doon na may daghan gyud nga mga kaigsuuna nato nga nagyoy habak o di ba dunay sing-sing, no? Nga kanang kwintas, no? Karon ibutang nato nga nakadungog ni sila nato ron kay gisibya sa ni sa radyo unya nag live streaming punta ani. Karon kun mo decide sila nga ila ning isurrender, asa man nila ni isurrender. Pwede na sa inyo hanyor unya pwede ta agion nato diri ato na siyang i-dispose properly. Bot pasabutan na katong tanang mga habaka exercise to sila before to sila ilubong o dili baka sunugon. Naman na siya sa protocol. Nya pagkahuman ang sibisan kinsa nga panitan pare o exorcist nga muguni sabak kinahanglang manghunaw siya holy water or exercise water afterwards to protect ba no sa possible nga contamination o retaliation. Maura na sa inyo. Karon doon ako i-turn over nimo nga habak ako ning nakuha ganinang buntag. Muna nga ako ning i-turn over nimo for proper disposal. So ang imong advice nako nga manghunaw ko og holy water to prevent kining contamination. Sige ako nin sang i-dispose, no? Pelain? Wala na? Mana ka kamo kung doon na mo yung mga habak, ihatag na. If maka-experience ta aning mga possession, kaning mga demonic o satanic activity,
Can we call the name of our Blessed Virgin Mary for the help? Are demons afraid of Virgin Mary? O natural, mahadlok yun ang demonyo kang Mama Mary. Kay maingon nga ang sala o ang kamatayon o ang sala ni Sud gumikan sa kababay as represented by Eva, no, atong inahan, no, ang ginikanan. Ang sala na buntog o ang yawa na buntog pinaagi po sa kababay. Kinsa man ni way lain ang atong Mama Maria nginipigsat sa ulo sa bitin. Mabitaw nga sa akong experience sa ministry, dako kayo og kahimuan ang pangalan ni Mama Mary, gikahadlukan gyud ang ngalan ni Mama Mary sa mga demonyo. Nya gawas ni Mama Mary, gawas ni Saint Michael, much more si Saint Joseph. Kasi Saint Joseph may terror of demons. Mo na tang magampo kita sa rosaryo from time to time. Wear your scapulars. No, okay. Ato na siyang hinabang gikan sa atong inahan. So wala na? Ha? About lang atong sa mga habak, related sa habak, Father ba? Namanggoy ka ng property, Father? Nay lote, balay og lote atong una ni gibalayan. Ang katong tag-iya ato na kita siya away. Ang kato ding giaway niya, albularyo dito. Ang yatabo sa albularyo gilubungan og something ang yuta. Nya ang iyang curse is kamo nga magtiayon di gid mo matigayon niya magbuwag gid mo. So eventually katong original nga tag-iya nagbuwag jud sila. And natabo karon gi-divide ang property, Father. Ang usa actually akong napalit. Ang usa lain ang napalit. Pero ang katong usa nga laing apart, diha gyud duha ka magtiayon, Father, nga in a way nagbuwag sad. Ang ako lang pangutana to, Father ba, wa man gud masiguro kung asa gali gilubong ang katong kuan. So unsay atong pwede ba aton to, Father? The best ato is i-exercise gid ang tibok property. Oh. Kay katong curse nagpabilin to siya sa kanang kuan ba, sa lugar mismo. So ang curse has to be lifted up, no? Bawo bitaw nga kinahanglan nga exercise tong dapita. Nya paman i-bless. Unya kun duna ta ilubong lain kini ng mga sacramentals. Labi na gining medals of Saint Benedict. So mao na siya. Kanyo na kay kuan. Pwede naman, na may prayer of deliverance, namas lang mo, Senyor. Good evening sa tanan. Ang ako ng pangutana, Father, is na mag-suggest si Monsignor iti nako kanang sa about sa Ako Day and sa seminar sana. Pwede ko mangutana about na, Father? Sa yung pangutana? Sa about sa Ako Day? Ang Ako Day, kung magunin siya, office gini siya sa atong Archdiocese, no? Archdiocese of Cebu, Office of Deliverance and Exorcism. So ang Ako Day, nakabase na dito sa syudad niya, ang mga exorcist, deliverance ministers gibahin according sa ecclesiastical district. So ato diri sa to Southwest, ako may natimingan kay nama ko diri na sign. So ako in charge diri. So magagad lang tanan ni Kuan, no, kay humanam tong seminar usa basipon ma-announce na niya sila si Kuan Badsedi. Okay. Wata ka ba pa sa schedule? Wala na? Kaya kung wala na, barog na ta. Sige. Salve Regina, Mater Misericordiae,
vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exoles periebe, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Advocata nostra, elos tuos misericordis oculos, ahadno os converti, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis posto, exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this night be at my side, be light and guard, rule and guide. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo, manalangin ng magamping kaninyo, makagagahong Madiyos samahan, anak ug Espiritu Santo, may gabiin atong tanan. Oh, pwede naman. Tidak, tidak. Ha?